May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Paghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikadapulog usa nga Domingo sa ordinaryong panahon. Mga igsoon, ang ebanghelyo atong pagbabasahon ug pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga nagunahuna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila nga inyong amahan hibalo na daan sa inyong mga gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya ina niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit. Simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo nga tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon gituman kini didto sa langit. Hihatag kanamo ang kananon sa matag adlaw ug gikinahanglan karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang mga kasala kanamo, ayaw kami itugyan sa manisod nga pagsulay. Luwasay noon kami sa dautan, kay imo man ang gingharian nga gahom nga gihimaya hangtod sa kahangturan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Karon ang ika-11th week in ordinary time, Hunyo 18, 2026 sa adlang Huwebes. Karon atong gihandom ang death anniversary ni Father James Flynn SSC o karon usab na nagpadayon kita sa ato ang misa novena sa pagpanandam nato sa death anniversary ni late Bishop Jesus Losado. O every 3 o'clock in the afternoon aduna kita intended na novena prayer, then pagka alas 5 isunod din nato ang Santos nga misa. Mga igsoon, pipila na lang ka adlaw, semana na hitabo na gyud ang ato ang gipangandaman ang CBCP retreat ug ang kanang gitawag natong CBCP plenary ug atong gitawag natong og ang ato pong gihinam-hinam nga gipangandaman diri sa Immaculate Conception Cathedral ang gitawag natong Episcopal Coronation sa Birhen sa Kuta. So, giimbitahan ako ang tanan natong mga parokyano diri sa local church sa Misamis Occidental sa Archdiocese sa Osamis na magdugog kita, muadhi kita sa maong adlaw, sa maong koronasyon na isig pagpasidungog nato sa ato ang mahal na Birhen, ang Birhen sa Kuta. Mga igsoon, nindot kayo ang ato ang ebanghelyo karon, nagpahinumdum ka nato nga kung mag-ampo kita, dili na kay sapayan pa ang gitawag nato og kanang mga sugar-coated words kay tungod ang Ginoo na sayod naman daan kung unsa ang ato ang gipangayo kaniya bisan dili pa man kita verbally or not dili na kanindot ang ato ang mga sulod sa ato ang pag-ampo. Mabito na nga sa ebanghelyo karong adlaw gitudloan kita ni Jesus sa saktong paagi sa pagduol sa Dios. Nga matud pa nasayod na ang Dios sa amahan sa ato ang gikinahanglan sa wala pa kita nangayo kaniya. Mao na nga makapangutana ta. Kung nasayod na ang Dios sa atong gikinahanglan, ngano man mag-ampo pa man ta? Mag-ampo ta tungod kay ang pag-ampo dili man ang pagpahibalo sa Dios sa atong mga gusto kundi ang pag-abli sa atong kasing-kasing aron musunod sa iyang kabubuton. Aniya ang tulo ka importanteng hagit sa amahan namo alang kanato. Mao niya ang una natong nantawon nga ang pag-ampo di ay dili to proclaim and to elaborate and to narrate our needs to God, but kundi ang pag-abli sa itong kasing-kasing ngadto sa iyahang mga pulong o sa iyahang plano usab para kanato. Kaning gitawag natong matuman ang imong kabubuton. Usa na siya sa mga linya sa amahan namo. Dali ra kayo kita nga mangayo og nga matuman ang atong mga kaugalingong mga plano.
apan ang tinuod nga pagtuo nagpasabot biya mga igsuon nga sa pagsalig nga mas nindot ang plano sa Dios kaysa ato ang kaugalingon. O na nga matuman imong kabubuton, nagpahinumdum ka nato nga bisan pa man og daghan tang mga plano, daghan tang mga tumo og tinguha sa kinabuhi, magpalandong gyapon ta kanunay sa plano sa Dios. Mao na nga bisan pag unsa man ang atong mga naabot karon sa kinabuhi, unsa ta ka intelihente, unsa man ang ato ang mga profesyon o career nga gihatag sa Ginoo, dili unta ni siya ingon makalimot kita ka kining tanan gipiyal lamang sa Dios kanato. Siya gyapon ang tinuod nga tag-iya ug siya gyapon ang mas labi na sayod kung unsa ang dapat atong buhaton. Yes, we have our own intellect, we have our own faculty and senses in order to discern the right thing, what is the usa ang buhaton. But in the end, ang kabubuton gyapon sa Ginoo mo'y matuman. Usahay man gud tungod sa ato ang pagka-bright, tungod sa atong naabot sa kinabuhi. Dili naman ta kabalo bitaw maminaw sa o discern sa God's will kay tungod ato namang own will ang ato ang gipaminaw paminti. Kinagtuo ta ang atong will, ang ato ang mga plano ug tinguha mao ay perminting tama, mao insakto. Kay tungod nagtuo ta nga mao na perfect. Mabitaw na nga diha sa atong kinabuhi kailangan kita nga natin gitawag og discernment, pag-aninaw sa ato ang mga desisyon ug lakang sa kinabuhi. Bisan pa man og sureball kay ka sa imong mga desisyon, pero kailangan gyapon nato ang pagpananghid sa tinubdan. Kabalo gyapon ta mahayog consent, kabalo gyapon ta nga mangayo og kana bitaw og kanang mga bitong delikadisa ba nga Lord kanya akong plano, subay ba na sa imong plano? Kabantay mo kana bitong sobraan na kayo kasuod ang kuan magkahigilaay. Ako nakasinati jud ko ani sa unang gyud sa seminaryo pa ko sa college. Sa sobra ka panagsuod sa daghang mga nagkailanyay na gyud kayo. Kana bitong dili nakabalo mangayo og kanang insakto nga consent. Kaya ito mo nga, bay, mangayo kong toothpaste. May toothpaste pero nagkuha na daan, nakabutang na siya ng toothbrush. So, dili itong pagpangayo, kung dili, inform na lang. Usahin na bilang itong pagkampo. Pura bitaw tao ka ng nangayo sa Diyos kung tugtan matan niya og dili sa atong mga plano. Pero wala na, nagbuhat na sa atong mga gusto. Lord, bendisyon ni binili akong plano na kay nasuba mura bitong imuhang giampo na imuhang gusto buo na lang ang Ginoo ba o yes na lang siya kay wala siya choice, wala siya option tungod kay naghimo naman ka sa imong perfect na mga lakang ug plano, murag ang Ginoo na lang imong pasundon sa imong plano. Namali naman yung usahay ko sa mga igsoon ko ni Kristo. Mao na no nga tungod sa kasuod, tungod sa kang kumbiyansa na kayo, wa na gibuhat na nato ang gi-execute na nato ang ato ang gusto before ta mananghid, which is lantawan po nato ang ato ang mga desisyon. Usahay man gud dili ta kadawat kun naay mo question sa ato ang mga idea, dili ta kadawat usahay kun naay mo mupakgang sa ato ang mga pangunahuna. Para nato mura tag mainsulto, para nato mura ta og gikaminusan, para nato mura og wala tay kanang nindot na gyud nga niambag. Mao na nga just a matter of pride gyapon mga igsuon. Let us always embrace the virtue of humility. Nga sa mga panahon nga nakahimo na kitag mga plano sa tong kinabuhi, nakahimo na kitag mga perfect nga mga kanang mga idea, pero kung naay bitaw mo question, naay bitaw mo criticize, it is humble enough to listen and to consider also the ideas and thoughts na basin di mas brighter ilaha, basin di mas nindot ilaha. Ang ato alang god manggod nga kung questionon din nato ang atong idea, i-personal din nato ang mga tao, di taganahan din niya, mag-usahay ato din siya o nga nang hinundan sa conflict of division. Ano inani man ang nahitabo sa atong kalibutan mga igsoon? Tungod kay wala man ang pagpaminaw o wala man ang pagpagmapabusanon nga kana bitawng ang kabubuton unta samahan nga mao may matuman, dili kadunay atong gusto mo matuman. Daghan man din siya nga example ini kanang mga anak bitaw nga
mas educated na silahang mga ginikanan. Kanang mga anak bitaw nga mas taas pa og naabot silang ginikanan. Kanang mga anak bitaw nga mas nagtuo sila nga mas dato pa sila sa silang mga ginikanan. Dili na kabalo maminaw sa sugyot silang mga ginikanan. Dili na kabalo maminaw sa unsa po'y mga gipang sulti silang ginikanan. Ngano ko man gi nagagpagtagad mga igsoon. There's always wisdom biya gyud atong mga katigulangan. Na usahay dili natong makita, usahay lalom ra kayo na tungod sa kamabaw sa to ang mga panglantaw, ilaha lalom la kayo na usahay di ta kasabot. Nagtuo ta nga sayop, nagtuo ta nga dili mao. Mao bitaw na nga ako usahay muli ko sa mua bisan pag nagtuo ko nga mao na gid insakto. Grabe ta usahay na makipagstorya ko sa na may ipa-repair. Ako makipagstorya ko sa panday, di na kong mama mo intervene. Nagyusahay gyud gamay ko makilom gud ba? Paistorya ha sa paistorya tugutin sa kong istorya. Murag mugawas ako ang nga bitaw mingon nga ako'y matuman. Kaya ako may mo finance ani sa pagpaayo. Murag bitaw dili maayo ba? Kaya naman entitled sahay nito kara pod ang pagkamugiro, pagka-pride. Mao na nga bantayanan ni siya mga kinaya mga igsoon nga abi kay ikaw mo ay nagasto niya na, ikaw mo ay naghatag og finance ana, dapat imuha na yung gusto mo ay matuman. Which is usahay bitaw gitugutan ako nga maminaw pud usab sa idea sa akong mama. Na siya idea nga murag gayon ko nga usab na ay tiniguwang usa in the end mas nindot day siya kay naay mga paghitabo sa dagan sa maong mga repair and infrastructure nga kanang futuristic kayo ang iyang nakita ba. Not because maayo siya, but because of experience at but because of na nagbase siya sa mga kasinatian usab sa kinabuhi. Mo man usahay gud ang kulang sa mga young generation o sa mga veteran na mga seasonal na mga tao. Usahay muhatag sila mga pahimangno not because kanang mao ni pinakalantip nga idea kundi based of their experience na tungod sila kasinatian na dili na mausab og balik mao to nilang gisugyot which is nindot. Mao na nga dapat unta nga dili lang ato mo ay kakabuto na mo ato matuman ang permintin tong paminawon mo dili kabaluta mo balanse, kabaluta mo aninaw, mo discern ug kabalo usab kita nga mo consider sa pangunahuna sa uban ang naa man ganay mga critic ug mga feedbacks kabaluta nga mo hatag og pagtagad na ato pong i-consider ang inahang mga idea na dili against us kundi for the betterment sa ato ang mga gipangbuhat na mga projects o ato ang mga usa man ato ang mga concern anang mga panahona. So nindot pa siya mag-igsoon, no? Ikaduha, ihatag ka namo ang among gikinahanglan sa matag adlaw. Kini nga nagpahinumdom mga igsoon na dili angay mabalaka pag-ayo sa ugma, angay kitang musalig sa iyang kaayo matag adlaw ug mapasalamaton sa mga grasya nga naa nato karon. Tinuod ni mga igsoon. Na kana bitong usahay daghan kitag mga kabalaka tungod kay gusto nato ma-sure unsa ang mahitabo ugma. Gusto nato nga ang ugma kontrolado nato, gusto nato nga ugma kanang dili ta magkalisod. Naa na to ang pagkasigurista usahay. Mao na nga mangayo kita sa atong kalan-on sa matag adlaw. Sa atong tawag na gikinahanglan sa matag adlaw. Ano bitang angay kitang musalig siyang kaayo matag adlaw. Nga nagpinumdum ka nato nga dili na to angay nga idwell ang atong pagkaugalingon sa mga useless worries and anxiety in life. Daghan kitag mga the fear of unknown, no? Daghan kitag mga kabalaka sa kinabuhi tungod kay nabalaka ta kung magsakit ta, nabatay ka pa ospital, nabalaka ta kung nabagay tay isudan sunod adlaw, napabagatay kanon, napabagatay pagbayad sa mga monthly bills, ano ito? Daghan kitag mga concern sa kinabuhi na which is in practical sense, it is good. Kay everything is planned, everything is in a proper place, na wala talag pasagad sa tong kinabuhi. Pero kung kita man good
masubraan po nato nga mura bitaw gusto gyud nato nga i-control ang tanan sa unsay mga panghitabo sa tong kinabuhi. Mao na nga usahay kanang imbis you live life to the fullest, you try to kanang control kung unsa lang ang pwede nimong potential na mabuhat tungod kay mahadlok ka nga mahutdan ka, mahadlok ka nga mawad-an ka, mahadlok ka nga malugi ka kung mo invest ka og tanan. Mao din na no nga usahay ang tao karon instead nga mo kurot og hatag silang gugma ngadto silang minahal, dili na sila mo hatag silang full love ngadto silang minahal. Kay ngano man, hadlok man sila. Kung sila mo invest og too much sa ilahang pakigugma sa usa ka tawo, dili pa lang sila tinud-on, dili pa lang sila i-reciprocate sa ilahang gugma nga hinurot, dili pa lang sila suklian sa ilang gihatag nga tinud-an og genuine love, unlock na sila masakitan pa. Mao na nga sigurista na pud kay mga tao karon no, kay gusto nila nga kung naamang ganay mga kakulian, naamang ganay mga kapakyasan or mga kapalpakan sa ilang mga desisyon, mao na nga wala nila gihurot tanan ang ilahang kaugalingon ug naa sila gibilin para sa kaugalingon ug napas sila magamit para ugma. Ano ako man tagad pagtagad mga igsoon? Para nako imbis mahimo kang tinuod nga malipayon, gideprive man imong kaugalingon good nga to love fully and to offer fully and to kanang tinud-anay yun nga paghalad sa imong gugma, hinurot yun nga paghalad sa imong gugma ngadto sa imong minahal, dili naman ka mahimo nga totally happy tungod kay kuan man na makahesitant man ka, dili man nimo gihatag ang tanan tungod kay mahadlok naman ka nga malugi kung i-invest nimo too much ang imong time, effort, ang imong tanan. Mga igsoon, ang Ginoo biha sa dihang nani siya sa kalibutan, gihurot ba niya halad ang iyang kaugalingon. Wala ba siya ingon nga mamatay ko para lang mailansang ko para lang sa mga maayo ug buutan o mutuon nako. Gihurot ba niya hatag ang kinabuhi para sa mga mutuo ug dili mutuo kaniya, sa mga buutan ug dili buutan, sa mga maayo ug dili maayo, sa mga balaan ug dili balaan. Sa tupa, ang pagkamanghitagon sa Ginoo, ang iyang sincerity of the genuineness of generosity and kindness, wala din nakagad kung unsa ang disposisyon o sitwasyon sa tao, kundi siya mismo may hatag sa iyang kinabuhi tungod kay maayo siya, tungod kay nahigugma siya. Balaka og dili mo hinurot ang inyong pagigugma kanako, basta ako tinud-anay ko nahigugma kaninyo. So inana gyud ay mga igsoon nyo, kanang dili ka magmahay ba nga balakag ang imong gimahal half-hearted man, dili man siya tinud-anay, pero at least ikaw nahigugma kag tinuod niya o dili ka mo ingon nga naalkansi ko kay ako ray nahigugma. At least you live to the fullest, you love to the fullest, and you give what is due para niya ang mga panahon na kinsa may alkansi ang katong wala fully na in love kay ano man, kay ang taong na in love happy man siya, satisfied man siya, o kontento man siya, o labaw sa tanan, iya man ang gibuhat, dili lang para siya kaugalingon, kundi nakat-on man siya sa gugma sa Ginoo, nga sacrificial love, nga wala lang siya nahigugma tungod kay gigugma siya, kundi nahigugma siya tungod kay nahigugma siya ug maayo siya sa iyang pagkasiya. Kasi ang nature gid niya ba. Mga igsoon, palayon kita, gingon dito nga pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Mao kini ang labing lisod nga bahin. Gitudluan kita ni Jesus nga ang atong relasyon sa Dios konektado sa atong relasyon sa atong singkatao. Dili kita makadawat sa pasaylo sa Dios kung gani ang atong kasing-kasing sa pagpasaylo wala pa naandam para sa uban. Mao na nga mga igsoon, dili pwede nga sagita o we worship and glorify God, we give everything to God, but we don't have a good relationship to other people. Mao na nga the vertical line is very kanang
ligon kayo. Relasyon na to sa Dios. Pero ang atong horizontal line, and our relationship to others is weak, kulang. Dili siya enough nga kita totally nga matawag nga follower of Jesus Christ. If you are a true follower of Jesus, you are willing to follow Him to the cross. And following Him to the cross, you love Him vertically and you love other people horizontally. And that is the sacrificial love that Jesus taught us. May igsoon ang atong paghigugma unta dili lang lunlon pang simbahan, dili lang lunlon pang Ginoo, kundi kabalo usab kita mohigugma sa atong isig kaingon, even though they are unlovable, even though we don't have the reason to love them, we continue to love them. Usahay mangita mo gud tag rason ngano ako man siya gigugmaon nga wala mang kunya gigugma, mao maguna ang tawhanon nga pangunahuna. Pero if you learn to go beyond kung unsa ang normal nga gitudlo sa kalibutan, even other people are not good to us, even other people are not kind to us, we continue to be good, kind, and generous because God is kind and generous to us. So mao na mga igsoon, no? Ang pag-ampo sa usa ka relasyon sa gugma nga dili kini kinahanglan nga taas og nindot og mga pulong. Hinaot punta ang importante kini matinud-anon, mapabusanon ug andam mosunod sa amahan. Mao kini ang gitudlo kanato sa amahan namo. Dili man totally nga kana jong hanay jud kayo, pero naa siya'y order, dili siya ingon taas, dili siya ingon nga kanang nindot kayo paminawon sa mga talunggan, kundi gikan hinukad sa kasing-kasing og andam kita nga mosakripisyo sa atong mga gusto og ang kabubuton og ang gusto sa Dios atong tumanon. Mga igsoon, dili na ko kutob. Ayaw ka mo kalimot ang pulong sa Dios angay gayon nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. Og timpo sa ting bunga, muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, na mao'y magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan, ang gingarian sa langit ang gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misa-misnon nga birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin ta kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Advance Happy Father's Day o God bless kanatong tanan o salamat kayo labi na ni Tita Barilan family, Sabado ang Kahatig family, sa tanan tong mga higala nga naminaw karon, labi na sa Mars MC Hospital, sa tanan natong mga kaigsuonan nga kanunay nagsuporta og kampo kanato, daghang salamat kanyong tanan. God bless ug may adlaw.